guys, good morning. Dadari jud mi nakatug ilang jijin wa mi nakauli gapon. Hi guys, Ja. buntag. Magbura ka dito ang na vlog hapon kay nalubat agang cellphone. Diyan nanuri demi gabi dito sa kuan. Sa Siwol. Siwol. Hindi naman maka-vlog dito kay namin disco. Saul. Diyan salamat di ka gi asikaso mi dari ni butan man ang manghudgod. Liwat ni nahi. Kuan na gitimplahan ko ni og gatas. Mga to sa may kuhan karon guys, merkado. Malit mi. Daghang prinsesa morning na. Kali sa giuban kaya motong giupo ko kay sa ka igsuuli daw ang pud na uban na kay na may mga alaga dadto sa bahay di man pwede mag-uban mi. No, Diyan guys mga pisa ta, di dito makalakaw-lakaw kay iro. May irog iring way mo pa. Nalagang dragon. Pwede pabo. Nalagang dragon guys. Di luwi man pwede mabijaan kay maghilak pa to. Lu, tapos magbati Manila. Diyan kada bitan mga hayop na to kay kuan ba na kanang mura pud nag kasing-kasing og tawo sa luoy Ay, pa guys, manginom tag kwan ka. Ngari na po ko ga. Dari na po ko ila nagsamok-samok. Kaya dito man ta mi sa ati sa hangbanan diya kay ang naghana makadug abog kay naay mga siminto diya malagi na bawal sa ilong sinus. Dali po diyan ang prinsesa niya. Brad, mata na Brad. Laminog ani mo magsigtog, laminog dani na mo no. Ano na kung lumipat ko yun? Karang baneban rapat tanong. Lami jud isa ra kabay ba, baneban ta tawig. Oh, ito sa una Manila, wala man bitaw ta. Baneban tanan Kami guys, makamingaw ba dya? ba namin sa unas mga gagmay pa ni sila si Gian si Cristil rang gagmay Kwan sa pa pa ni. sila kanang kindir. Ay, Pero mag- dikir kindir. Aga mga apartment, gaya apartment mo dito kay murag apartment mami sa unas Manila. Ito. Kuhaan ka ng portahan ay nga na ra. Tapad at mangat Ara, tapad ra. Portahan. Diya. Ang kuan na kay nagawas dito, pwede rami magtapok ditong tanan sa gawas. Napa to sila Slurami, Tiri. Makamingaw ba dya? Tulong panahon na. Ang isuna mo, magitapok mi dito, ka na magdiop sila. Parang makamingaw dyan nga na ba. Tapok-tapok. Walang ako, kami pud ganahan pud mi mangulig buhol kay magkatapok-tapok lagi pud mi. Lagi, makamingaw pud na. Kanang magtapok-tapok mga igsuon Tapok man dyan ba? Murag magjuk-juk. kaninikad guys ba? Magtapok-tapok. Kanya ka na magdugdog mga tub, no? Pagdugdog, matog. Kami nagdugdog mi gabi Padra. kay na ang prinsesa gadugdog mi. Gini koy. Lima tam lang kami koy. Wala na ilang Guys, minggoy. mamarubi oh. Mamarubi. Mingkoy. Ag kuan pud agamong iro nga gihatag diri guys, duha ka buok si pangit ug si ganda. Diyan si bangit na lang may nabilin, diyan nakaila pa ni Cristel. Kiskis pa kuno sila ng iring. Skis diyang iring no. Mingkoy. Sayo na siya simple. Mo nilang bata dari guys. Akong mingkoy. Oh, sayo na. Wala yung nilang bata na ha. Oh. Oh, dyan. Di ba ito ganahan og iring tapos butan king iring ako. Dito ganahan libin mo guli. Murag tao ba? Hawag gabi. Kanap. Imatog na ko. Dili among silingan na to kay Hinaw na yun. kanang tilap-tilapon sa iro, kanang murang ug na kay iro, ipakis din na silang duha kay aron mag-print silang duha. Rin sila. Amigo na sila ni Pangit. Suno madugay kay iyang kono si Pangit yan doklon. Masako na nun si Pangit madugay. Mamarubik siya. Pakisan ni Musuod na siya dito, musuod. Ikoy, hindi man sa naganihan nagkuan-kuan dyan nang Iring naman. nagidid-id. Murang kuan sa nagidid-id. Magkaon digid mo sa kag. Guys, ang kapinangga sa siyang Tita Jijin kay bibi pa kay na si Tita Jijin na nagbantay, nagyugyug sa duyan. Diya magyugyug sa duyan, ag si Cristel maghilak, ag si Sapuin maghilak. Aran luod dyan na sa una guys, maghilak dito ko kay maghilak na si Diya. Diya pilang iwigi mo kita dito Jin? One time yun dito, 17. Luili ko na dyan kay maghilak man ka. Nan, maabtan din na mo din ay nak nga maghilak kas dujan jag siya pud maghilak. Ja. So na jang mga kaagi dyan sa una guys nga nagpinangga lagi siya sa isang nagipalitan siya sa isang puritong saging. Nanga dyan na nasindeng, ito man sul pa na ako na nagbantay. Ja. Na bajay tayo mga arang hilak ni Jack kay di man mo hilom mo siguro to nga. Hilak mo si Jack. Ano dyan lagi maghilak silang duha day. Alam katawa man ka pa salamat ka tita oy. Wala mo milam. Kuan pabaya ka 2 months pabaya ka. Dapat ganito 2-6 months panta na siya magbanta dyan dyan. Ipabalik naman ko sa ang bus nga patrabaho na ko kay manang importante man dyan ko trabaho na itong time ma. Diyan dugaja ba dyan na itong time ma atong magtrabaho abot ko 20 katuig kapin.
Mo nang among-amo la may pangitaon mi jag kami kami na lamay ni sulindir jada naghukan ng ijang kuan. Mga anta guys. Nangga kado na Pero siya. silingan bilib na kay bata pa kuno ko ani tin ako mo bantay baby. Ano na siya kay mao na siya mag kuan siya mato mong si iyang inaanak nga si Iron. Siya pinagtudlo dato kun saan Ligo. pagligo kay kag mama ni Iron hindi man kay bawo mo kuan pahimo magligo bata anja si Jijin pa to magtudlo. Bilib sila na kay bata pa ko ani tin ako mo bantay. Salamat ka ni tita nimo uy kay hilak-hilak ra ba jud ka sa una. Diyan ni ihang mato guys nga paghawa ni Jijin Burst sa pagyaya na din niya kato na po ijang Injo naman ko. kato na po ijang lula nga kato magingadtog habi nga naay ijang picture gibutang sa ijang ibabaw TV. Maloy po ko na nang nanay roding sa una diyan nagakas-gakasan. Mana siya na huy. Kana siyang bata ug na sang dadun dito sa palengke. Munguta nagyaya ba kuno ko. Kay cute man siya sa unas gamay pa. Nya karon halan nasa naman gana. Di man ka po doy, naman ka na. cute naman kana. Cute. Cute na cute. Siguro mga anak pa ko butro mabantay na po magilak na po magilak ang bata. Wag hilak mo dyan na si Zaro yan lagi. Okay, mahilak. Di ko hilak man kada ka naghilak man hilak po siya sila. Hilakay no silang duha. Bitaw tinuod bitaw na kan magyugyug sa duyan na maghilak si tita maghilak ka kay di ka mahilom. Yan mahilom. Karoin, salamat jud ang tita oy. Mahilom siya hindi na mahilom na po ko. Natawa sila kay. Mga nabiyag gini kanan, nila kanay na miskilin. Kaya kita ra pa siyang tulong mabilin si Nicole ako ikaw. May sila mama papa mo trabaho na ilakad man ka. Masit ilak may ngultos Nicole. Tita ano nangyari tita? Uy, may imbes ni ko sa una nga ipalabay nas basurahan si Inday. May nga si Nicole nga. Mga anak ko si Nicole nga. Umanda ka Inday ha. Kay Iyakin pag- ka tapon ka sa basurahan. Unig ba, tita, naanag, muput-put naman itong basurahan. Tapon Yung na yun natin tita. patapon ako na lang, ipatapon di kang ate. Pila ina di ate ato man. Uy, 5 years old. Ay, wala. Kay 4 or 5 na si Nicole ako na nagbantay dana. 5 years old to eh, palabay ka sa basurahan na. Luyan, yung pwede masaganahag na imanghod man ang ipalabay ka. Manda ka sa akin, Grizel. Bugbog sarado ka sa akin. Wala ate na, what's up yun? Bugbog sarado O ka sige sa na, kay akin, Inday. mga anak ko numi guys. Maho na ta. Naghukad human naman sa hukad. Magpre na Inday, kay mga anak. Sige yan. Salamat Tita Jin Burst kay nagprepare sa pamahaw na mo na. Salamat kadyo. Suso, pwede lang magdidani na mo po dyan. Ano na kuno mi papuyon. Dali lang. Dali na. Gigi. Dali na. Yeah guys, mga ansa ta. Nganta ninyo guys. Ang gigi. Anong gigi? Palangga man niya kung gigi good sa gamay panihantod karon. Palangga gapo na siya gamay ka yung bata. Di na sa ngatanan. Siya na last Halagi pagpakikaglaw. ang gamay dyan. Di kang bata gamay di ka na paak na sa unas gamay pa. Kuan jud ko paak din ni bataan niya karon dakilaan. Ay guys, sama nami og pamahaw. Hala. Halagi, natangtang lagi ni. Iwan naman ko rin sa piyan naman ko. Di mo Nagatawa mi. Nagatawa mi guys. Nabalikman. Nagatawa mi kay order ko nila sa Shopee ni. Hala ra kagamay sa tanan. May ningabot. Mo ko na ningabot sa Shopee jadi man matungtungan og cellphone. Paras dari ba nga anak. Natinga ko kay ngano arang gamadja sa katanan. Jarang katawan ni Cristel. Size may mali ana pag-order. Hala. Kay duhaan ra man na. Di, ang Ay, size. kampira ni Small, pagkamera. maganda dapat medium or large. Pang kamera. Kamera na dagway tong gamay. Para magusang kakot karang gagamay. Diyan guys, nagdawi dari guys sa istorya mi kay agid dali ko nung tita programi ka ng kasal na. Gila kuno si Ja. Tanaw Nahilak mo din ni si Jan sa ijahang vlog ni Purami nga pag engage na ba, naghila kuno si Ja. Kita. Umilak man kaday. Wala kay kuan dali Di ka ra ganang yung maminyong panahon. kita. Dili. Tears of joy. Dali ra yung panahon ma, tears of Mm, joy. diyan ni sumbong na sana guys nga ma. Ikaw, hilak gihilak ko ko ma ka. kay Oo,
Mahilak po na Oh, siya. Nagkasal Oy, ni Tita Florami ma, mahilak mag-ilak jud ko. Diya silang Nicole, mga nag-iw na. sila. Nahilak mo ko ato kay Ino sa una. Paitan pa man tag sabi nila. Kikuyugon pa sa kuwan. Oo, paitan Kikuyugon pa pa sa sa Robinson. sabi. tas Baliktag mga clover, mga chicheria. Di pa man Diya siya katong ato kalako patas siya at bang Rosa. sa Indomingo ba nga mag-ice cream. Doon sa Talaga mini-stop. din, maghihilak magkamoy nagkasal ni tita, apil ra ba mo? Kaya picturean tayo. Manghihilak Puti, tas ma-featured pa dyan na sa TV. Tas atong naong dito, malatag mga hallelujah. Alan sa naman na dahil nga maghilak man dun yung mga pagmangkon. Kay wa pagali kagi kasal dahil naghilak na sa Crystal. Diyan mo lagi din nga adlaw tanaw sa imong vlog nga. Kuan katong giingid sila gikarang naghilak Hilak siya. ko no siya. Ni kalit naman sa gingon nga maghilak jud kung kasal na si tita. Oo, asa sa ate. Ilak ko siya kaysa una pa kuno. Di pa Nanghilak kuno. yung taon ng prinsesa kay Lord. Sige yan mo hilak pud maghihilakay ni sila. Halday adto na lang magpakasal day kay maghilak man kuno, maghihilak man sila. Talaga din yung mga Grabe, bata. hilak jud na mo makapugong sa kasal. Itaw, hilak mas Crystal day. Tigil ang kasal. Ano man. Si Mama. Hilak sa amin. Mahilak po na sa mama. Kay ilang prinsesa. Kaslo nilang Di mo hilak prinsesa. punas na na alam Hilak. magibaha ka din yung Ni share jud ang anak guys nga maghilak jud kuno si nga ganti kita lay kuno. Oo, kay sa una, di pa man to siya kalako siya Reza. Inya, bisag 7 years old pa ko ako. Ikaw may banugan kaya nun. sa paitan ko niya sa kapuntos nga chabi. Ngayon mo sa Pure Gold. Oo, nga ni Sphere kasi SM tatiri man to kaming tulong tatiri. Uy. Hilak ka lang magbaha jug luhag ba Kasi sa hilak. kasal ganing program. Hinda, yung hilak na si Jawa pagali kasal. Dili ba katubag? Doy, pagtarong, doy ba? Nung kaslo nung ka nang basin ko nung gabi nung inisita kay nihilak po kong apel. Hello. Talaga jud. Nga kung mahilak po ko, kay hilakan na ba po kong labaw na. Hilak yung suso, gilira, hilak na tanan. Murag domino effect, may hilak ko, hilak ko, hilak sa mama, hilak mo maroy, hilak na tanan. Kaya yung saray mo hilak na, manghilak naman eh. Siyempre, good man, tears of joy. Alam mo, hilak mo kay, huwag mo malipay kay kasal. Di, manghilak na bis mga memories ba nga. Siyempre, mga- Memories dahil na. na Kita ay kasal na. Kung memories niya ba nga, dito po yung sa Manila, na ano. Banuban pa ta. Dahil Floramin, nakahana-hana magod siya kay nakakita sa silang picture, dahil di ah. Na magod picture dahil silang kamustiri, di ah. Mga dyan ang ibutan Ja. dara sa mga bungbong. Niingon si Ja, tambok pa kuno ka na ni Day na. Lingin pa kadyo kag naong. Stop kami ana. Nao. Mao nihilak si Ja kay nakakita sa siyong picture nga tambok pa kuno kadyo ka na po na. No. Mama ni, amo ang family picture sa Manila. Amo ni family picture sa Manila, guys. Nastirik si Kurami kay dito man na sila sa bahay. Ya kami wa mi picture, kakaroon na po sila na ah. Aga din yung Mon- gipalaminit kay remembrance. Si Crystal Ann man good guys, nagtanaw-tanaw sa mga picture dali nakakisa sa Tita Floramin, diyan mo to nakapag-isgot si Ja nga nagilak si Ja tanaw sa siyang vlog. Dari kay arang kalingin si Kurami dari, di arang suksiha ra ba? Ida octopus man ijang buhok man sa unang idol man sa sa una kay mag-octopus po kog buhok. Salamat na maghinilakay lang sa guys, Ja guys, mo ato dai miron sa Lungsod. sa lungsod guys kay mananaw mi dadto ko kay ukay basi makakita mi kulay blue nga dress. Kita jud ko migyan mo hilak. Kay Blue man kuno. Alam hila pa dito siya. Nansar yung mga bata. Kaya mong mamamas Manila. Tapurami kasi wala si mama, wala si tita. Nagtuduhan bita ka gitar. Oo. Sige, yan raga jud mo yung naka. Ano na ba may mga dub smash gators kung kita sa unang ina. Kung inaakala mo. Alam mo yung team sa siya. Tapos mura tinibo ang kanta. Doon. Asa do yung kanta sa una? Di na pagaling kung maputi na ang buhok ko. Halaga yun kanta-kantahan pa bilin. Dari ka day. Karang katong sana maputi na ang buhok sa tuyo Ang kanta. gani, ang buko mo to. Di na po yung isa nga nagdram-dram mong Ay, ng Nothing's buhok. gonna stop us. Now, mo to yung top, yung ate with Taprami. Kasi yung title na to. Yung mga bataan. Nothing gonna stop us. Nalaga din yung mga bataan. Lagi kami ba yung may suot din kayo Tita Prami. Yung Diyan dito ngayon, tanaw-tanaw niya yung picture ni Florami. Anong ka-cute. Lalis pa ito sa una. Lalisa. Saan to, teka itong papalita ba? Tapos may kwartaon sa man to. Asa good. Yeah, tingnan pa dyan na sa Prami na. Dili dyan madala kayo. Kailangan palitan dyan lami. Kailangan kung dalon dyan, kailangan na dyan lami mapalit.
Sabi bagid ron. Medyo mo Kuha sa tawag sa tatong day. Medyo mo makalimot sa Ito, sabi. tawal ba? Sabi gid ako. Oh, diyan mga di mga ang media to sa Pure Gold sa Food food court. court. Good core. Laday. Kano katong nai kuha. Adaghan Kanya kami dito Rami kay nag-atang mi na kanang aso sa jeep ba niya. Punta na ako pero tingin mo na siya. Wala dito na unsa man kita naman mismo mga tao kung lumalik na lamang mi kay dili naman matangtang tong Kasi rito yung ilusyon. tungtong sa kuan ma. Jeep ka. Yang pagbuga sa pagbuga sa jeep ba napunta nila. Oh, yun ang itom naman kay wig mga namo. Namalik bisan balay kay dili naman matangtang. Luto siya. No, kami pa Promi good na. Ato mis Palawan. Namilak din siya sa tapo. Wilap jud ko. Wala, hilak ni. Namilak man ko. Milak di jud ka magkakonek min dyan ni Mang Tita. Alam, hilak, kahilak ka na ba ko. Ay gilak ba? Ayaw ba? Nagajud, ti ako gajud. Maghihilakay, magbahagluha ng kasali purami puhon. Sana man din nun day. Naghilak na ka. Hilak yun, Kay wa pagalis lagi kasal si Tita ni naghilak na siya. Hindi ikaw rin kasal sunod day. Hilak ko mamarugi. Hilak put mamarugi. Adi ka na di ko da sa nakakamaminjo kay. Dugaya pa to. Kuan ka nang diyan nakagmamatay na ko. Do. Kung sigihan maminjo, di ko mahilak. Kaya asa po sa sigihan at Kay tumukusunod-sunod. na samot na magkalit siya kay ato pugos boarding house niya. Ato, kung magsunod-sunod ni Gian bisa gasa. Ano naman naman siya gi. Na samot na si Inday kay Iyan. jag magbinjo na si Inday kay magduog pa man mi. Na. Na magduog pud mis jang bana. Nabuang na day. Buwang na. Magduog mis Crystal na magduog pud mis jang bana mabana. Kung maminjo sa Gian, kagasawa ni Gian may ang idog. Dis Gian kadug. Sawa ni lang jud. Alang ganyan yung mga minjo ng mga bata. Parang kakit si Gian lang ni jud. Upaw. Upaw. Pero pas Gian ganahan na namutano na upaw si Jack. Yun, kadula sa itunggoy-tunggoy mo gula sa diyang likod. Diyan nakakita na pa may sakay gi sa Katong kuwan, paguli na to. tinggoy-tinggoy. Hang tinggoy-tunggoy agliang buhok. Mura just buhok ni Gian sa unas gamay pa. Yeah, guys. Iko-iko. Naaw na to guys kay mangita ko numidad tog ukay-ukay kay basig makakita mig dress nga kulay blue. Kay Blue Man. Blue man nag Suton ko kuha na na. mo. Diyan mangita may mga dress nga blue dito kay wa man jud may mga dress nga blue. So ayan na magtan-aw dito guys. See you dito sa lungsod Gian. Baguio. Guys. Ito may sakuan. Daligi. Asa man kagi? Kina. Ala atos gawas nami mo sakay. Tara day sa gawas ta mo sakay day. Hinay ko ang lubak-lubak. Kasada rami mo sakay. Silikuan dia day si. Wala lang ta ko panangid na anan. Di na nang hidiming nanay gahapon wa man siya wa man diha ilakaw man. Nakay na misa. Among driver nga manguli na mi guys. Salamat nila Dijin. Nagsunod ha. Gasuri-suri mi deres dalagit. Dada na ni taman sa peradahan sa bus. Lagi na sa Mi deres peradahan sa bus. Ay, salamat ka Jin. Salamat ka Jo. Hey guys, naami dari sa kwarto ni Bunso kay naa sa dari nag module jamo pag mapay-pag-abot ko na mo gikan sa ila Jin bro. Salamat ka Jin sa imong pag-asikaso na mo asikaso na mo diha og pamahaw. Diya nag-enjoy si Crystal diha. Salamat sa atong gamayng banding. Diya ganahan man ko sa nga nami magtudyo. Kay mo lagi na naan siya sa una nga magkauban mi sa Manila. Portahan ray kuan sa among gikuyan sa Manila. Diya Bunso nagkuan. Diyan guys, daghang kadtong salamat ninyong tanan. Ug sa mga bag-uning subscribe, daghang salamat ninyong tanan. Ug sa mga sige comment diha di pa mo na ma-mention guys kay wa pa ko nakabasa sa inyong mga pang-comment gahapon kay lubat pag ang cellphone. Yan na. Salamat. Yeah, see you next vlog. Bye-bye. Bye-bye. Love you.